Kuanis la pamahaw. Sige taklubi de kay ibabawan na tuog kuan. Kaniya na lang sus babaw. Pero na sa guys. Sa tulo pa na ka maestra. Guys, alas 3 pa guys na prepare namin, nakaluto na ko ubi ko. Morning guys, so ako na po ni si Ruby Provincia. Salamat sa gado sa mga kusog ug grasya nga gi-share niya namo. Diya nakapagluto mi og biko. So among gidaghan og biko kay malagi na daghan kadyo og mabutante. Jawa ko nagluto kadyo og daghang sudan kay basin og nagibawon pud ng mga kuan. Basta na lang ko'y order nga mga maestra nga among ipaklans ra. Pamahaw paniudtog panihapon pero nansa pa nalutuon tong paniudtog kay sabaw man nga dilagang baboy. Good morning nak. Good morning guys. Ready na mi guys sa mga diyan na pud ko gilutoon nga kuan guys na. Nya kani may akong isahog sa kuan sinabaw. Diyan depos Nicole dari guys nga prito og lumpia. Kay ilang pamahaw guys, lumpia o pansit. So magluto na po guro ng pansit kaya mo man lang ipaklans. Diyan guys, wala ko vlog hapon kay marami na rin kabisi. Na ako'y mga napinding nga video, atanginan po ninyo guys. Ngayon sa ka? Bigyan na members ko no. Always early. Always early wake up every day. May na taga-kudkud. So laban lang gihapon ta guys kay nak na pa yung sa katabnak. Uy pa. Wari nito lang. Lingon gindi. Kuan day guys kay mananakit ko nung gizang mga kuan kay agawong gihakot ganiha aw hapon lagi. Dublak. Nublak og ganang Kan pa dito. siminto. Wala pa makuha ito. Sako pa to. Ja, salamat jud kadyo sa dako kadyong grasya nga gi-share namo ni Ma'am Bisminda. Mo dali nagadibati na mi dali guys. Kay dali inja nag-video lang pug gamay kay erong makuan lagi inja. Ang ibutang tong stand ka dato nak. Nice kadyo gawang biko guys kay ano na sa kasinawon. Tanganan ni Crystal og toppings. Mong itapingan og ganang lunok kay ganahan man og ganang lunok pero ganahan pa sila mani. Diyan ni nag-prepare og para sa styro. Sakto na di kay basi di na ma-close day. Busog ba kaya siya? Patila o raman? Mga pagkalibo. Kuha na guna sa dapat usa ka kapra nga gamay nga kanon. Sige ka, mas daghan pa naman kaysa kang ikap ni mo. Di na ma'am naga Crystal ka prepare og kuan para sa paklans kay kuan siya marag 15 ka pack. Ja pamahaw ra ni si Jan na pay paniudtoon ja. Chicken na pud. Lumpia man among ibutang dani. Piya mi lang be. Man mo ara mag atuhang kuan. Hala na. Okay, nakuha lang ang pansit ni bukaw na. Lugay ko kabalong kinsa ni. So, diyan na itong bami. Halos ang gidaghan guys kay kasi magkuwang ra. Muna nga kuwanis la pamahaw. Sige taklubi de kay ibabawan na tuog kuan. Kaniya na lang sus babaw. Pero na sa guys. Sa tulo pa na ka maestra. Diya. Display na ko dari guys dyan na mag-deliver sa kusa. Lahi ipa-deliver. Diya to pa ito giluto agkuan guys kanang nilatan nga baboy. Asa nang i-deliver.
Mo ni ang sugi dari og kuan, sidan kanunay. Nagkatang ni sa kanunay sa kuan. Nilat kanang tinunuan nga gulay. Ayo. Te. Buntag. Ayo buntag te. Tawon. Duha ka order tag 40. Duha ka order nga biko 20. 20. Ujuti di ka humana kag buto. Yung hapon na kang buto. Kinasalamat. I love you. Very much. Very much I love you. Tay, naog na. Followers ni, kuha na siya. As. Ito ah. Salamat, Day. Way kuan. Utan raw, saging kamuti, bulanghoy, way mga sakit. Karon sus. Lami jud ang pansit no. Lami oy ganahan man ko inanay ko nga pansit pagkaluto. Ako ba no di nga og pansit. Pero basta matilawan ako nga inani nga Kaloto. pansit no. Mura may akong sudan. Lari pahilig ka ng pansit. Mabita na sige sa order na ako na sa una. Yung mga anak kay ganahan jud ana kada buntag. So panihapon na nila barbecue guys, kay ganihang mood to, fried chicken ug nilatan nga baboy. Wa na ko naka-video, kaya ka lubat naghang cellphone. Bura nga kanang tawag nito. Ginaling dya. Napokoy sili nga espada. Ilang gibuhat og dynamite. Kabili ko lusod na. Isa kay ang hang. Ang hangalangi. Pero lami kaayo, Nasa, biyag. nasa cheese. sa Sus! Wala ay cheese. Ginaling nga na Day. cheese. Tagtanga na mo sa gliso. Palamanan ra nimo Kaya daghan ginaling og cheese or kung wala Tuloy ko ham. nagluto yung ana, mahalin Claude. Mahalin man, daghan kayo na maligyan to. Ham. Ano ba? Pili po ham. Ang cheese makapawala sa kahalang. Pero dili siya. Pero 20 kay. Ano nga gudang cheese kay mamilk siya ba? Mama. Tunaw. Hindi mo kumukha ng hang. Mama. Sila lang. Na out. Kanina out. Dalawa. Tapos hindi Tilawan. yung kaon. Kaon guys, inda. Paligtag yung ana, nya na ipuso. Ano na? Kaon Sinday ko kay wala na nanis dumagiti. Magdilata na pa sino di mana. Kay boarding house sa bayata di nga. Sus. Init pa siguro na. Hindi mo siya mo nagkahang kay init pa. Gini ang ma. Hindi ara kay sakit pala yung kuto-kuto. Tapa bugnawan mama na ako. Sarap. So dynamite na guys. Nasasawa ni Papa Edi, suka uguan. Ayaw po sige init. Kaayo. Bako pa. Oh, galangan pa? Ako nga ninja. Oh, galangan. Kuhaan ka ng damoy sili nga ingani. Medyo kang kuhaan ng liso. Diyan para mananog ka ng ginaling. Butangan og Eden cheese. Ginaling nga. Video sa daan ba? O gisa na ginaling. Mag cheese na gamay. So muna na ijang kalabasan na. Dako man ka dun sa sili ang ipalit. Mo ni gusto nga pagkain ni request ni Cristel kay uli na kuno sa dumagiti na kuno na dito. A few moments later. So guys, na tayo daha nag-request dani mo ang giluto ron guys kay mga silingan ganahan sila dani man ang wala man tay display ron kay kuan. Wala gi klase. So online lang ko nag kuan luto. So na koy biko og turon og kuan kanang mananamit kani utan. Kana ni request og utan. Kanang kabisi kay na ni order ha og turon mga taga barangay dya. Napi ni order og banana meat. So magluto ko ron dya pati biko.
Diya ugma, daghan siguro order og binignit, magbinignit pug ko. Diya nahalin nagahang kuan, utan. Magaban ni nga ridare. Salamat day kadto sa mga ni nga ridares bay para mag-pick up sa ilang utan. Nagpagulang. Ay, kapalo. Hi guys, minikabon sa akong good. Kamu sa takot ko din guys. Gilid ang una ha, sa gilid. Gilid ba? Tagilid una. Na? Gilid. Namao ba na ma? Kung nga masabad niya ka, kung mag-deliver na lang ka. Init kayo ma, oy. Hindi pong lakas kainit. Siya ga-deliver sa mga sudan guys. Siya pa ga-deliver sa mga sudan sa kuan nga hapon. Arang bisihan din na maghapon guys, kay malagi na ka ng eleksyon. Luto na kuan. Pag-deliver na laman ni daghang assistant dia. No, sabi mo nung tayo. Gi-break. Bakit ka? Kuan ka pulo ka tab. Tuloy ang kare, no? So padong may mag-deliver guys. Dire lang kumukula. Ang hupit na mga manang kuan niya. Ayo. Na yung harbisan na mo ng mga patula guys. Oh. Ay, natug man desin. So. Dagdag-dagon. Asa ko si Kunsihal? Buko lang yung pet. Kuan ra ba ni? Duha ra ni kay kuan. Di mo to sa ini sa kaduha ra to no? Tulo lagi ni. Di in sa tulo ko na yung duha. Oh. Aduh hara ay. Sihal. Kapahas kun sihal. Ay, thank you. Kani gulang na ba ni siya Rob? Kulang masa. Mm. Basin pa pwede pa na. Luto ade na ugma ba. Sakto ra ni oy. Ada oy dagat ani dagan kain. Sayang no, di ba ni siya madaot mga pila ka adlaw? Kanang nay mo guys ang paminaw luto ada yun. Sakto ra ni. Ah, daghan ni. Usa ra ni sa kapunuan? Or daghan? Ani daghan. Di kay nagtanong ko dadto. Hala nagdisturbo ni yung kunimot. Di oy. Hoy. Tos ilaw mo daghan kay siya oh. Labi te po ni siya gisahon galing ni undang ni kaunlog kay Di ka pwede. siya yore. Tiaw. Hala na disturbo jud kunimo. Tuy daghan man sa ilaw. Usa asa punuan ani ha? Asa ka ang punuan ani? Ah, daghan siguro ni punuan ha. Or kani. Ah, di ara punuan di ah. Di ah, mo ring punuan di ah. Ako dire. Uy humo kaning paminaw ni kaning dagko ro unahan ni grupo. Labi kini sa isugbaro. Di ako kanang nakabutan ka dun si Ate Pasita oh. Tanaw sa mga vlog, sa mga burato vlogger di ah. Ija kong giharbisan sa ijahang patular naghana. Di ari pa ka atong mga kuan. Mo lagi na busy lagi taon ning ang life Isog lagi. basukan. Katong wa pa mi Ay isog ba? Uy, isog basukan lami kana ro. Wala akong kasuhay ani isog ba? Hala pila man ni. Dali ay. Dali pa kami pa ko dito. Ayaw na kay pasinog makabalik ko day dani na pay daghan ra di ay. Kanang gagmay di na kuhaon. Andag ko akong kuhaon. Hala nagkuha ra ba kong kumpay dadto do kabuo. Sa tira. Sakto na ni oy sa hala daghan naman ani.
Wala na kami dagko kung makulang ang yan sa akin. Ay na, daghan di sa puunuan. Okay na di sa mabuhan. Daghan na dito na po di. Tuwa nang gihigda. Duha ka buka dito to kuha ah. Makulang naman po. Kaya ang wala din ako pahinggon diri grobe. Mudaot di na sa papamunga. Ah, mo din nga na di ay. Halagawa di ay mo dito nga. Tanawag imuhang kapayas o nahinog na nawa ni mo kuha ah. Ito ah. Mudaot man mo na basta gawa ko gulang. Puo na ako ilabay. Di na siya kabunga. Ah, mo din ni teknik di ay. Sa una daghan ako nga di na para sagdan naman ako madang. Man. Wala dagko ara ba oh. Wala, ginuko daghanan natin pa sita oy. Saktura ni. Kasi balik sa una diri. Bahala ko itaw pangunga. Hindi ko eh. Priso pa lang ta. Akong mangod akong tagaan. Dah, sakto na kaayo. Murag. Ilawang pagani ro lutson mo. Sakto na lang ginuko ti sakto na ti. Hoy, pasulay kung sugba o dili. Suwayan ako Imo kuno. ni gisahon rod. Di suwayan ako. Gisahon nimo butangan nimo. Ano tanawa? Kaning. Hurot na jud niya oh. Butangan nimo og itlog rod, lami kaayo. Kadto ti love you. Kan disturbo nung kasi Da, mo. sige dai na hapon na. Salamat ha. Oo. Balikaan niya ni. Di pa man gud mi. Di man gud mi mga onrob kay ni undang mi kay katong wa pa mi magpalapsos magsige mi. Sugba to dito kung butag ginamos lami kay Roboy. Sukaan na sulagi niya kanang gagmay sugba. Arang muta kay lami kay parisa nimo ginamos lami Roboy. Ano makadaot mo lang ginamos lagi para nako lagi. Ya di man gamay ra pod. Pwede ra suka ra. Sige at suwayan. Salamat ka Juti ha. Pinaon sa manos queening. Salamat Kati Pasita. Salamat. Love you. Salamat ha kay Merkado. Bye-bye. Salamat. So naghana ka guys isa ka plastic nga. Kuan. Ah, sige kuha. Salamat ya. Kuan usa ka plastic nga patula. Gani ha. Dito ko merkado nangutana ko tag pilang kilo, 60. Ang ginan si ate nga. Di kuan na naman tani jay. Tanong to ibaligja sa merkado ba. Saka di man sa ganahan mong maligja sa merkado na sa ka plastic ang dali ah. Salamat si Kadyo ate Pasita. Ang cellphone kay nagdunsa naman ni oy. Kay nag-deliver po may uguan kani palit lagi po sila biko. Gana to ay. Napalit dato ang naghantado. Di kang bunga di ay. Sa una pagsabit. Oo. Mas palo dito. Guys, ano nagkarga rang ang kagikuan. Patula. So na ano kita ng mga patula guys, sa jud padaghanan dali ra man sa mukuan. Balag di siya bubuan kay mamungar.